Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo, Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawag lang ko og Clara, 28 anyos, taga Talisay, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghitabo. Babe, nagplano kong mukuha og motor ba? Magbinuwal na kong bayad ko na. Unsa kay tanaw nimo? Ikaw, Mix. Pero kung ako mo imong pangutan-on, babe, mas mo prefer gid ko kung tiguman na lang kaysa mangutang. Kay aside sa labad kay nas ugod nga na kay hunahon nga bayranan kada buwan. Ako pa gid kay nag-interest. Sayangan ko sa kwarta ba? Okay raman sad na, day kay investment pa na niyang duha. Naanaon niya mo'y service inig trabaho. Day, di pa gyud na necessary para nako sa pagkakaron. Ug nahibaw biya ka sitwasyon pud namo sa amo ha. Tabangonon kayo, maong utobs mahimo day. Di gyud ko mangutang ug bisag unsang butang nga dili priorities pagkakaron. Mausad day. Katukay man kung nakamata. Malit na gid ko ani pa. Ang cellphone ni Mama. Ma! Ma! Naay na nawag ni mo! Pagkasa, Clara, kay nangusina pa ko dire. Tingaling si Tia na nimo. Sige. Hello? Hello, good morning. Si Ma'am Vicky ni? Hala, dili ra ba? Iyan ning anak. Kisa ni palihog? Ma'am, palihog na nagkog ingon sa imong Mama B nga maningil na mi sa iyang cash loan. Taod naman ko itong ni Ju. Unya, murag magkudsig naglikay na mo. Kaya katong karaan nga number nga among gamiton yun, kaya dili naman makatawag niya. Murag iyag yung kituyo og block among old number, maong ni gamit ko og laing number. Unsa? Pasensya na, anak. Kunuwa ko makasulti ninyo nga niloon ko og kwarta. Dili lang ko gusto nga maproblema tas atong magamit kada adlaw. Mama sadoy. Ano man kamusulti na mo ini? Ay, dili lagi ko gusto nga maamong mo ini. Sige lang, good. Naaman ko'y madawat nga pensyon ni Papa ninyo. Ayaw mo ka problema ni Ana. Ma, di mahimo nga dili mi maproblema mag-apil. Uy, anak good mi nimo. Ilam di utang nimo nila ba? 80,000, nak. Unsa ma? Uy, Ginoo ko kadako gud ana. Ilsa man na niyang paggamit taong kwartaha ma, uy. Ay, gigamit gud pang gasto din ni sabay. Mama sad, uy. Masasunod ba sulti sad mi, uy. Kaya kung maproblema ka, apil ba ya sad mi? Ako na lagi mahibaw ni Ana. Ayaw mo kabalaka, good. Ma. Manoy, saon man ni naturon. Nahibaw man gyud nga wa makaabot ang dawatono niya nga pension para mabayaran ang iyang utang. Paita sa ning mama, oy. Di man musulti. Nga unta. Nagtunga-tunga man tas mga gastuhonon din sa bahay. Ani na lang, Noy. Ato na lang sang tungaan. Naman ko'y savings. Unya, naapod ka. Tungaan lang sa nato. Total, makita rabi taon niya na natong kwartaha pohon. Ano na lang yun. May mahimo pa dieta. Alam nga masagpasagdan ta ng atong inahan. Mapreso pala hinuna. Manoy. Recorded by X Thunder Gaming. Ako gyud ang klase sa tao nga dili gusto utang. Kung naiikabayad, mas maayo. Kung pwedeng tikuman, mas maayo pod aron way labad sa o kada buwan. Nagdako man gud mi nga magsigig pangutang ang among ginikanan para lang naiikasuporta namo. Maong sa dihang nakatrabaho na mi sa akong makuha nga laki. Unya kay wa naman mi papa. Kami na mo ay nag-abag ni mama sa mga gastuhan sa bahay para konsumo namo sa mong mga igsuon o sa mga bill sa bahay.
O nagsabot yun mi sa akong maguwa nga laki nga kutob sa mahimo. Di gyud may mangutang aron way labad sa o. Unya. Wow! Bag-o da. Nikuha gyud ka? Oh, babe. Para nata service ba? Ay, murag daghan na gyud unya ka chicks. Ani, magukod-gukod unya na nimo mga chicks. Ang ngayon na ba kay ka? Para imo ra ko, no? Sus, ate. Dali na. Angkas na kay malit ka sa trabaho. Sige. Sugad lang nga nakamutay na si Migs. Tagsanam lang siyang magpakita na ako. Wa na kayo siya time namang duha. Clara, pero makigbuwag na ko nimo. Unsa, Migs? Pero nga naman. Na-realize na ako nga mas importante ba yun nimo yung pamilya. Migs. Clara, pila na edad na to. Gusto na sa ko nga magplano para sa kogalingong pamilya. Pero, sa akong tanaw nimo, murag, wawag na i-apply siyang plano. Maong, magkalimta na lang siguro ta. Migs. Jay, magtuig naman sa di ay sukad nga nagkabuwag mong Migs, no? Uday. Nya, nakamove on na ka. Oh, okay raman, day. Lainan sad kugod nga magpadayon mi. Unya, wala siya magkasapot sa akong sitwasyon para sa akong pamilya. Hinuon sad. Kaya kung tinadaan na yun siya higugman nimo, aw andam siyang musabot ug magpaabot nimo kung kanus ka andam. Kinsa man ni? Number man? Hello? Hello, ma'am. Si Ma'am Clara, ni? Yes, speaking. Kuhan mo good, ma'am. Namang ko'y gikuha nga mo to si Migs, ma'am. Nya, pagpatagabuhan nga, wa siya magkabayad na mo. Amo nung tang embargoon ang motor, pero wasan ko sila dito magpuyo sa iyang pamilya sa address nga iyang hatag na mo. Pinansan namin tayo kontak niya, pero di naman siya magkontak, ma'am. Unya, sir? Ngano ako may inyong gitawgan nga hagbay raman ming nagbuwag niya? Kuhan mo good, ma'am. Ikaw man ang iyang gihimong character reference o kaya mong paninglan, ma'am. Unsa? Nakalitan kay ko sa dihang ako mo ay gipanilngan sa giutangan sa kong ex nga wa gani ko mahibaw. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, unsa may pwede na kong ipasaka nga kaso sa akong ex nga iya man kong gihimong character reference sa iyang giutangan nga wa ko mahibaw? Pwede pa gudi ay na? Ikaduhang pangutana, sa akong nahibawan, kung mangutang kag mga ingon ana, di ba angay lang unta nga mag-site visit sad ang ahente sa gipuy-an sa gihimong character reference? Nganong wa may miadto sa amo? Accountable ba sad sila anang hitabua? Ikatulong pangutana, kana kay wa man ko'y kalibutan nga gihimo kong character reference o wa sad gyud ko'y gipirmahan nila, makapugos ba gud ay silang paningil nako sa utang nga dili ako o wa ko'y kalibutan? Ikaw pa to katapusan, pwede pa silang maka-file og complaints nako nga wa man gyud ko'y kalibutan ani? Ilabi pa gyud kay nagtago-tago ang akong ex. Palihog, tabangyang tambagi ko, kini ang akong suliran, Clara. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako today ang muhatag ninyo og tambag tubag no sa inyong mga pangutana o problema na may punto legal, personal, mga problema nato sa ato ang mga kapikas, kabanay, ato ang mga kabutangan, ato ang mga silingan, ato ang mga kauban sa trabaho, ato mga dokumento unsa man ang mga problema, mga pangutanaha, pwede ra gyud na nato siya ipadala no sa ato ang suwat suliran nga
suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsaon nato pagpadala. Ang mga suwat, mga suliran, diri suwat suliran diri nato no. Ang importante kompleto ang mga hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana ug mga problema ay mugkabalaka kay ato man gyud nang paningkamutan nga ang kanang inyong mga gipada nga mga suwat suliran diri nato ato gyud nang pangitaag paaging mapaminaw na gyud na ninyo no. So, paabot man gyud ta guys kay daghan man gud ubay-ubay pud ang ato ang mga madawat nga mga suwat. So wait lang, sunod ana inyo na gyud no. So greetings sa tanan nato mga likers and followers sa RMNDYHP Cebu nga Facebook account nga mapaminaw nato ang ato ang mga drama sa kahanginan. Salamat sad kaayo sa mga nag-like ug nag-follow sa kini ang Akong Suliran official writers page. And most of all guys, thank you kaayo sa mga nag-like ug nag-follow sa Elaine Tantenko Bathan nga Facebook account nako. Mabasa man na ako yung mga comments natay mga top fans, mga rising fans sama ni Roger Gomez. Hi Attorney Elaine, kagwapa ninyong tanan. Oy, kibaw mo bago ra gyud ni nabalik akong tingog kay kit kanila laging ga-swifty ta dito Singapore. Hala pagka-aligre piteng inita dito pero grabe kadaghan ang mga tao. Believe us mga fans niya gyud guys, as in daghan kaayong mga nangadto ni liman lang ka. Last day na biya minitanaw pero grabe ihang energy gyud no. Ay well swifty man gyud ta pero may na lang nakadalikyat ta no. So hi also to Emelita Duetis Mendez Muania kang Beverly Padua de los Reyes kang mga gwapa sa imong mga kauban. Labi na gyud ka Attorney Elaine, lahi ra gyud imong beauty. Ay thank you. Daghang mataha nimo or pilian ka ambot ma'am. Kung daghan bang mataha or pilian ko, pilian siguro pili nga kanang di ta kinahanglan gyud gud o gwapo, mamili tag buotan tarong no kanang sincero mo na ato ang pasabot nga mopili ta pero og grabe ba gyud kataas atong standards dili oy no. Kang Sally Alfante, kang Teleron Relativo sending hugs. Hi also kang top fan Maria Luz Abelia Balberos o kang Judy Fajardo. Hello Attorney Elaine, ganahan kayo kumaminaw if legal problems na magpatambag nimo kay maka-learn gyud ta og lessons. Kanunay gyud kong maminaw sa program DYHP kini ang Akong Suliran lagi bina og legal problem. Ma'am Judy, salamat kaayo. Thank you kaayo sa imong padayon nga pagpaminaw tita. No, you are from Cebu City. She used to work from the National Food Authority sa NFA. Time sa marwa mami common friend pero kabaw ka ang ako ang Auntie Lota Tantenko no. Nagtrabaho ba ako na dinha sa NFA kanang dinha sa Banilad pero ni-retire na pud siya last year lang no. So greetings sa inyo ma'am. Thank you kaayo. And punto legal of course ta karong adlaw ang ato ang letter sender atong tawagon sa pangalan nga si Clara, 28 years old, taga Talisay, Cebu, kung asa ang ato ang mayor nga gwapo Mayor Samsam Gulyas ug ang 1st District Representative Congresswoman Rhea Gulyas. Okay? Ang kaning iyahang mga pangutana sa iyahang suliran, mauni no, napaminaw man ni naton drama kaganina, no? Kani about manig utang sa iyang ex nga wa gani kuno siya mahibaw. Unya mo ni unang pangutana, unsa may pwede na kung ipasaka nga kaso sa akong ex nga iya man kung gihimong character reference sa iyahang giutangan nga wa ko mahibaw, pwede ba gud di ay na. Okay, ang akong pagsabot ko moingong kag character reference kay akong gitan-aw diri wa man gud no. Naka-attach kung naa ba kay gipakitang dokumento no. Ato ani is kung kag character reference di man na siya sufficient nga basihan para mahimo pug kang liable sa utang sa katong principal nga nangutang gyud no. Like in this case sa imuhang ex, ang kanang mahimo tang liable pod meaning magukod pud ta sa utang sa atong kaila o sa utang sa laing tao is kung nipirma ta as co-maker
or garantor. Or kung ang atuang yuta or kabtangan atong gipagamit isip surety or garantiya. Kana siya mo nang higayuna. Pero mayong kag character reference lang di man ka pwede nga paninglon. Kay wa man kay gipirmahan or di man ka mo pirma as character reference. Ang character reference mayon ra ka nga okay ni siya kaila ko ani niya. Pero wa na magpasabot nga kung di siya kabayad mo garantiya kung ako mo bayad siyang utang. Labi na ugwa ka kabaw kung utangan siya, no? Ikaduhang pangutana. Sa akong nahibaw-an, kung mangutang kag mga ingon ana, dili ba angay lang unta nga mag-site visit sad ang ahente sa gipuy-an sa imong character reference? Nganong wa may niadto sa amo ato nga time accountable basad sila anang mahitabua. Okay, ang kana laging like I said, ang character reference igo ra man sa guna sila usay manawag, mag-text, di na sila kanan mo anha. And cargo na siya sa nagpautang. Naara gyud na nila kung ilang tarungon ug susi ug ila-ila ang nangutang nila. Chances are kani sila kay gadali pod gaapas siguro skota, gaapas pod siguro nga makapautang dayon kay ang interes dako baya mga ingon ana ba mao siguro nga wa na sila mugahin og panahon anang character reference. Mo lang pod na, di ba? So, pero like I said, kung character reference ka, wa ka ni pirma ha, klaro ha, wa ka ni pirma as garantor. Pagaw pagyud ko guys, oy sige lang ha. Wa ka ni pirma as garantor or wa ka ni pirma as co-maker, wala ka ni pirma as surety, unsa pa ng mga butanga dia, wa kay gipirmahan ba langtod pagkastorya, wa jud kay angay ikaguol kay wa kay tulubagon sa utang sa imong ex. X ba na siya, wa siya hinungdan X. Ikatulong pangutana, kana kay wala man kuno siya kalibutan nga gihimo siyang character reference ug wa sad siya gipirmahan nila, makapugos bagyud di silag paningil kuno niya siyang utang nga wa man siya kalibutan. Like I said, if pangutanon ka, dili gyud ka liable no sa utang sa laing tao sa tinud-anay lang. Wa gyud sila kanang unsa na liability sa imuha ug sa imuhang ex. Dili gyud ka angay maguol about ana. Ha, ay gyud. No, ay kaguol ana ay kabalaka ana. No, kay wa man unsa may utang nila, unsa may ilahang tulubagon nimo nga wa man kani pirma. Ikaupat, katapusang pangutan ay pasamok ana nila kay ba mo usay ka ng mga collecting agency ba? Sorry ha sa kanang mga naay negosyo ingon ani pero usay mawag gyud moy batasan mo maningil. Grabe mo mangharas. Bastos pagid mo to that extent ni manghulga mo. Unya sultian lang ta mo no. Wa gyud na periso sa utang. No, kapoy-kapoy lang mo hulga. Maluoy lang ta sa kanang mga hadlok ba sa inyong hulga. Sahay ra ba naapoy ga magpagamit nga abogado mo pirma. No nya bati kaayog content sa suwat, no? Anyway, ikaupat og katapusang pangutana, pwede ba silang maka-file og complaints nako nga wala man gyud ko'y kalibutan ug ilabi na wa gyud ko nagtago-tago. Ulabi na pag gyud kay gatago-tago akong ex nila ay wa gyud pasagdi na sila ay na silag tagda kay like I said di man na sila makakiha nimo. No, why? Because if ang ako ang pagsabot sa imuhang gisulti nga character reference isakto no sa correct meaning ug wa pug ka like I said ni pirma surety o maker garantor, ang kanang character reference dili na mahimong obligado sa utang no sa katong nangutang or sa labi na in your case sa imuhang ex. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhigapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.